We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso og Happy Tuesday! Atong i-greet og kamustahon ang mga taga-barangay Kamaman-an ug Gusa sa Cagayan de Oro City. Attorney Resi, good morning! Good morning, Sabsayo! Gato sab kamustahon ang mga kapuso nato nga nadin ha sa Turil ug sa Buhangin dinhi sa Davao City. Mga kapuso, karong buntaga virtual suroy sa atakay pandemya pa man atong bisitahon taud-taud ang usa ka campsite dinhi sa Davao City. Samtang Resi subay na sab sa pagsaulog sa Linggo ng Kabataan sa Sangguniang Kabataan. Gikalingawan karon sa social media ang movie spoof o parody video nga gibuhat sa matag barangay sa Iligan City. Atong makauban ang head sa Iligan Youth Affairs Office nga si Jorimer Demesilio. Ug sa business matters, i-share ni Deputy Speaker Lauren Legarda ang kalampusan sa iyahang mga programa nga gipatuman sa General Santos City. Mga kapuso, sa Kumbira Express usa ka kakaning Pinoy ang atong tilawan nga dili gayud mawala sa mga birthday, fiesta, Pasko ug bisan Semana Santa. Oh, for sure, aduna na mo'y mga idea mga kapuso kung unsa kini busa dili na nako padugayon pa kay andaman kita ni Janice Velos gikan sa Iligan City ug lamian ug classic favorite sa tanan nga Biko. Mga kapuso, ako si Janice Villasan Velos, nagpuyo sa Porok 4, Santa Elena, Iligan City. Ug karon lutuan ko kamo og native Biko. Mao kini ang mga ingredients: pilit, kinagod nga lubi, sentral, kamay or kinugay, tubig. Mao kini ang atong unang buhaton, kisla nato ang kapuso. Samtang nagpaabot kita sa ato nilungag nga pilit ato kining pugpugan ang kinagod nga lubi. Mga kapuso, ato ng linsugdan ang paghimo og latte. Una na tong buhaton iyabo ang tulo. Sunod ang kamay. Karon ready na ang atong gihimong latte. Ato na kining i-mix ang nilungag na pilit. Kung i-mix hangtod na wala na siya puput ng tuka na ang nilungag na pilit mapuno siya sa latte.
kapuso, ani ana ang atong native Biko. Mga kapuso, sa Iligan City adunay pinasahi nga aktibidad nga gihimo ang LGU alang sa mga kabatan-unan aron ipakita ang ilahang talento ug aron di isab sila maboard karon nga naka-quarantine. Sabay-sabay natong siron kining spoof competition. Uban si Jurimer Demicilio, ang head sa Iligan City Youth Affairs Office. Sir Jury, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Iligan? Good morning, Sir Cyril. So far, maayo pa man ko noon midandi. Sir Jury, unang-una no makisayod kami, unsa ba kining spoof competition ninyo nga ginahimo diya sa Iligan? Paunsa ba kini nagsugod? Actually, sir, kani siya nga activity, inline ni siya sa ato ang Linggo ng Kabataan o International Youth Day. So, gina-celebrate siya din nato nationwide every month of August. So, kami dire sa Iligan, in celebration sa Linggo ng Kabataan, ni come up ni o kaning ginatawag na mga activity nga video spoof na competition. Actually, last year, na siya pa may video spoof, pero music video ang amo ang category. Then, this time, to add kanang lain na po na concept, so mga movie clips na po ang amo ang ipabuhat sa mga barangay. Unsa sa ba ang rason, sir, nga inyuha man kining gisugdan na aktibidad diya sa Iligan? Naman jud ta karon sa pandemic, sir, no? So dili jud mi makahatag og mga programa nga kanang naay gatherings. So nag-among gihuna-huna na why not we will bring Linggo ng Kabataan into a virtual platform. So di naman nakita nga si video spoof panggod, pwede ra siya nga dito ra sila sa ilahang mga kabalayan mag-shoot or dito ra jud mismo sa ilahang barangay. Mag-submit lang din sila video sa amoa para amo na rin i-play sa Sangguniang Kabataan Federation sa Iligan. Oh, ba't Biyernes Santo yung mga mukha ninyo? Hindi ba kayo sanay? Sanayin niyo naman sarili niyo sa mga pangakong napapako. Ate, tama na. Tortang talong lang ang ulam. Hindi bale, pag nagpadala uli ng pera, marami na uli tayong ulam. Tama na sabi. Michael, dali mo na si Daday sa kwarto. Sige na, anak, Daday. Pasok na sa kwarto, sama sa kuya. Sige na, anak. Siyempre, kompetisyon. Unsa pod ba ang mga criteria, sir, nga inyuhang ginalantaw aron mapili ninyo ang mananaog sa mong kompetisyon? Well, sir, isa jud sa amo ang gitanaw, isa sa among criteria is ang entertainment factor jud na kanang inigmutan ang masa kanang bibo jud siya. Kaduha, ang content sa video niya. Nabi siya humor or unsay kanang sulod jud sa iyang video. And lastly, sir, is ang creativity sa isa ka mga umaapil na kanang ma-develop ang ilahang sa ilang artistic way of delivering the video. Sir Jury, siyempre, we're still in the middle of the pandemic. Unsa pod ba ang mga struggles o challenges nga giatubang ninyo sa pagpahigayon ni ini nga kompetisyon? Amo yung pinaka main struggle, sir, is kanang during na kanang mag-take sila sa ilang video sa each barangay kay of course amo kong paningkamutan na wala joy mga kanang mga viewers mananaw, kanang wala joy gathering nga mahitabo. So kanang ang kuan ang nahitabo pagkagabi nakasagara ang uban mag-shoot. So ang uban, sir, mahangyo mi nga ana. So kami pod sa office mo-adjust na lang na sige para lang jud nga walay mga mag-gather ani nga panahon na kinahanglan na mananghid sa tadaan sa IATF. So far na kuan naman po noon siya kanang na pull off ra pud siya nga problema. Sa pagpahigayon sa mong spoof competition, unsa bang nakita ninyo, Sir Jury, nga nahimong maayong epekto niini nga nahatod kadto sa mga kabatan-unan diya sa Iligan? Specifically kato among winner kanang nag-trending man jud to sila kanang naghatag siya kanang inspiration gali sa mga youth namo diri nga kanang naa sila ma-look forward despite
sa ato aning COVID crisis na to karon nga still pwede pa day Japon nila mapakita ang ilahang mga talents nga ilang ginatago. So kami sa office kauban ang mga SK na ni sa Iligan magmaningkamot po doon nga kanang makahatag Japon mi og kanang kuan sa ilahang kanang avenue nga pwede na to ma-develop ang ilahang mga talento ug ilahang mga skills. Daghang salamat Sir Jury sa imong oras kay gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV og more power alang sa mga programa ninyo diya sa Iligan. Thank you so much Sir Cyril. Relax lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong suruyon ang usa ka campsite nga anaa lang dinhi sa Davao City. Suroy ta sa Barangay Katigan, Toril. Atong makauban karong buntaga si Ma'am Annabel Mansilagan nga usa sa mga owner sa moong campsite. Good morning, ma'am. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Good morning. Good morning, attorney. Okay lang. Good morning po sa atong mga viewers. Ma'am Annabel, can you share with us po unsay istorya aning inyuhang campsite ug nganong campsite man ang inyuhang naisipan sa inyuhang duna? Ang Camp With Me, unang-una, isa ni sa kaumahan sa akong papa dati. Hantod, ang ako mga manghod, nakaisip sila nga mag-camping diri sa Camp With Me. Although hindi pa siya camping site talaga dati. Tapos yun, nagkaroon kami ng idea na pwede naman pala siyang gawing camping site. So yun, naisipan namo nga amo siyang gawing business para sa lahat. Campsite siya kasi murag mao siya naaayon sa lugar. Dili mi pwede magbutang og swimming pool diri or unsa kasi kuan man gud siya, hirap siya sa tubig. Dili may maka-provide kung gawin namin siyang resort. So mao na nga campsite ang among naisip kasi murag kumbaga dili may maglisod ug unsay among i-provide na kailangan sa mga customers na moanhi na gusto moanhi. Ang una-una po namo na i-share ang beauty sa nature diri sa Camp With Me. Kanusa pud kini nagsugod, Ma'am Annabel? Last year, December siya nagsugod. Unsa po ang mga ma-expect sa mga tao, Ma'am Annabel, kung moadto sila dira karon aron magsuroy? Ma-expect nila ang kagandahan sa view ng buong Davao, ang ambience na naadyo siya medyo bugnaw jud siya pag abot sa hapon. And then sa gabi naman, makita nila ang buong city lights. Buong Davao makita nila. Pwede pod mo mamalit og kanang mga fresh na gulay na nagikan jud diri sa among mga tanom. Di na mo kailangan mo adto og palengke kay nana dinhi at mas mura pa siya kaysa sa palengke. Karon ma'am, nga padayon gihapon ang pandemya, unsa ang mga ginapatuman ninyo ng mga health protocols? Sa mga health protocols namo, wala na mo siya ginapasudlan o medyo crowded jud kaayo. Amo siyang gilimit, naami limit kung pila lang ang pwedeng mag-camping. Tapos yung mga protocols din, amo pong mga gisunod pod namo. Mga social distancing. Wala pod mi nagadawat og walk-in kay kung magdawat mi og walk-in baka crowded may kaayo. So ang ginadawat lang namo diri ang naga-booking. Base sa inyong records, ma'am, kinsa ang sagad ninyong mga bisita o kinsa pud ang pwede nga magbisita? Ang pwede mo bisita diri, pwede family, kauban ng mga anak, mga magbarkada, pwede. Syempre mga lovers. Yon. Siyempre, curious na kayo mga nananaw kanato karon ma'am, paunsa ba ang moadto sa inyong campsite? Ang transportation paanhi diri, ang kadalasan nagaanhi diri ang mga nagamotor. Uban po na po ng private pero dili po namo sila gina-allowed nga musaka diri kay basin madisgrasya wala pa manggod siya na develop og tarong ang dalan. Mong ginabilin lang sa baba ang ilang mga sasakyan. And finally, please invite everyone po na bisitahon ng inyong campsite.
Sa mga gusto pod mo anhi, sa mga wala pa kaanhi o gusto mo anhi, i-try lang pod ninyo kay makita jud ninyo ang kanindot sa lugar. Unang-una wala siya affordable kaayo ang entrance, tapos kung gusto mo nga mag-ali grill na apod, pwede pod mo mag-camping pagka buntag na apod mo kung gusto ninyo mag-breakfast, nag-serve pod mi og breakfast. Daghan kayong salamat Ma'am Annabel sa inyong oras na gigahin karong buntaga og upuhon makaadto mi og makabisita din ha sa inyong campsite. Daghan kayong salamat. Stay safe. Daghan po salamat attorney sa opportunity nga sa pag-invite nimo sa amoa karong buntaga. Ug sa mga viewers pod na gustong manhi, welcome kaayo mo diri. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso! This morning atong makahinabi ang Dynamic Deputy Speaker ug Antique Representative Lauren Degarda. Maayong buntag Senator Lauren, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo this morning? Magandang umaga, maayong buntag kaninyong tanan, Attorney Resi sa buong General Santos City, South Cotabato at sa Soc Sargent, isa sa mga pinakamagandang lugar sa Mindanao. Namimiss ko na ang ating mga katutubo, pati na rin ang napakagandang lawa ng Lake Cebu at mga magandang lugar sa inyo. Senator Lauren, lingid sa kaalaman ng karamihan ay marami na rin po kayong mga proyektong nasuportahan dito sa South Cotabato at sa Mindanao. Maaari po ba ninyong mabanggit ang ilan sa mga ito na sa tingin ninyo ay kabilang sa mga mahahalagang accomplishments ninyo bilang isang senador? Meron akong batas nung ako'y senador, yung Micro, Small and Medium Enterprises Law na nagbibigay ng tulong, suporta sa ating maliliit na negosyo. At alam mo, ating mga MSME yan ay 99% ng ating buong ekonomiya, kaya importanteng tulungan. Ano ba ito? Yung mga weavers natin, yung mga artisans, yung mga small businesses na may mga trading store or community stores, importante silang bigyan ng tulong. Kaya naglagay ako ng pondo sa ating Department of Trade and Industry na shared services facilities. Maliban dyan, ang ating pagbibigay din ng pondo sa small business corporation na maaring umutang sa mga maliliit na finance institutions ang mga MSME na galing sa pondo ng Small Business Corporation. Kayo po ngayon ay kasalukuyang Deputy Speaker at Representative ng Antique. Ano po ba ang mga panukalang batas na inyong isinusulong sa Kamara? Meron tayo yung tinatawag na CARES. Ito yung COVID-19 Assistance to Restart Enterprises. Ito ay isang programa ng SB Corp. Gusto kong ipagpatuloy ito dahil nung nagsimula ang pandemya, merong CARES program ang Small Business Corporation. Ngayong 2021, aalamin natin kung nasa budget ito para sa 2022 at gusto kong ipagpatuloy ito. At yung Department of Trade and Industry na National Arts and Crafts Fair, dinala ko dyan ang ating mga tiboli, dinala ko rin sa National Museum. Sila po'y natulungan natin mabigyan ng exposure, marketing din ng kanilang mga produkto bago mag-pandemic sa Mega Mall. Kasama ng mga Antiqueño weavers, ang ating mga weavers at artisans at skilled workers mula sa Soc Sargent. Yan. Ito po yung tinatawag na National Arts and Crafts Fair. Pero syempre po ngayon, sa panahon ng lockdown, ay wala mo ng dikit-dikit na mga arts and crafts fair. Pero sigurado ako, pag na-lift na ang mga lockdown, ipapagpatuloy. In fact, ang gagawin ko, maaring online, di ba? Virtual National Arts and Crafts Fair na gagawin natin para yung kagandahan, gaya ng suot ito, ay mabigyan ng magandang platform para din bumili ang mga tao at magkatrabaho ang mga tao. So ilan lang to sa ating mga inisyatiba bilang senador at bilang author ng batas na MSME, Micro, Small, and Medium Enterprises Law para ang ating pag-ahon sa COVID-19, ang ating pag-recover sa pandemic ay pangkalusugan at pangkabuhayan. Daghang kaayong salamat, Senator Lauren, sa pagbahagi po ninyo ng lahat ng mga programa at mga panukalang batas na tunay ngang nakakatulong sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po kayo. Ako'y natutuwang
tulungan ang ating mga artisans at mga skilled workers and weavers ng ating indigenous peoples groups, lalo na sa Mindanao at sa Region 12, sa Soc-Sargen, ang ating mga tiboli, mga balaan, at iba't ibang mga IP groups. Kaya nga, itong matagal na ito, sa aking first term pa as senator, I think according to the National Museum, ito'y beadwork ng ating mga kapatid na balaan. Proud wearer of our indigenous peoples groups skilled work. Pinaagi sa spoof competition na pakita sa mga kabatan-unang Iligaynon ang ilahang artistic creativity. Pasalig sa Iligan City Youth Affairs Office nga gipanguluhan ni Jurimer Demesilio nga magmugna pa sila og mga proyekto nga makatabang sa kabatan-unan taliwala ni ining pandemya. Tay, nagsugod lang kaniadto ang luna, isip umahan sa pamilyang Mansilagan sa Barangay Katigan, Davao City. Apan karon usa na kini ka campsite nga perfect getaway sa atong mga magbarkada dara ug magbanay. Ug mga kapuso, dako kaayo ang tabang sa mga programang micro, small, and medium enterprises nga giduso ni Deputy Speaker Lauren Legarda hilabi na nga anaa pata sa pandemya. Mga kapuso, tara inspired ka kakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Charles Spurgeon nga it is not how much we have, but how much we enjoy that makes happiness. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.